Ang unang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Korinto. Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus o gikan usab sa atong igsuon nga si Sostenes. Alang sa simbahan sa Dios diha sa Korinto, sa tanan nga gitawag aron mahimong bala ang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus, uban sa tanang tawo, sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang Ginoo ug ato usab. Mainyo ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mga panalangin diha kang Kristo. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, naadunahan kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo nakagamot na diha kaninyo ug tungod niini wala kamo makulangi sa tanang panalangin samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Lig-unon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Pagkabahin-bahin diha sa simbahan. Mga igsoon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop ni Chloe nga kamo nagkabingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa moingon, dapig ako kang Pablo. Ang usa usab moingon, dapig ako kang Apolos. Og may nag-ingon, dapig ako kang Pedro. Og adunay nag-ingon, dapig ako kang Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Nagpasalamat ako sa Dios nga wala ako'y gibunyagan kaninyo gawas kang Crispo o kang Gayo. Busa, walay makaingon nga kamo gibunyagan ingon nga akong mga tinun-an. Tinuod, gibunyagan ko usab di ay si Estefanas ug ang mga sakop sa iyang panimalay. Gawas kanila, wala nay lain nga nahinumduman ko nga akong gibunyagan. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Wala nako gamita ang mga pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Si Kristo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus binuang alang niadtong nangalaglag. Apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa, unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon ug sa mga batid sa lantugi niining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Kay sa iyang kaalam, maoy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan, gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga maoy among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro agig pamatuod ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus. Kining mensahia
dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Grego, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tawo, og ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tawo. Mga igsuon, huna-hunaa kung unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutanong sukdanan, pipilara kaninyo ang maalamon, gamhanan o tinamod sa katilingban. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon, o gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga tawong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway ug mga tinamay niining kalibutana, ug ang gipakawalay bili sa mga tawo aron paghimong walay kapuslanan niadtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios diha kang Kristo Jesus, og diha kang Kristo aduna kitay kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong at tubangan sa Dios. Nahimo kitang balaang katawhan sa Dios o gihatagan kita og kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. 1 Korinto Kapitulo 2. Ang mensahe mahitungod kang Kristo nga gilansang sa krus. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako magamit og lawom o maalamong mga pulong. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Hesukristo ug ang iyang kamatayon sa krus. Busa sa pag-anha ko kaninyo, huyang ako og nagkurog sa kahadlok. Ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios, aron ang inyong pagtuo dili mag-agad diha sa kaalam sa tawo, kundili sa gahom sa Dios. Ang kaalam sa Dios. Apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, naghisgot ako kaalam. Hinoon dili kini ang kaalam nga iya niining kalibutana o sa mga nagmando niining kalibutana nga mga lumalabay lamang. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tawo, apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pa himua ang kalibutan. Og walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kaalam, kay kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinoon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog, ug ang wala gayod palandunga sa tawo, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu niining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran alang ni adtong nakabaton sa espiritu sa Dios,
Wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tawo, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa Espiritu sa Dios. Apan ang tawo nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya, kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bili sa tanang butang, apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. 1 Korinto Kapitulo 3. Mga sulugoon sa Dios. Mga igsuon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tao nga taong espirituhanon. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga kalibutanon ug mga masuso pa sa Kristohanong pagtuo. Kaniadto gibuhi ko kamo gatas ug dili sa gaheng pagkaon, kay dili pa man kamo andam niini, ug bisan gani karon dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon, kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga taong kalibutanon. Kay dili ba ang inyong kasina og panagbingkil nagpailaman nga kalibutanon gihapon kamo og nagsubay niining dalana? Kay kun usa ka ninyo moingon, dapig ako kang Pablo, og ang uban moingon, dapig ako kang Apolos, dili ba sama ra kamo sa mga kalibutanon? Kay kinsa bagod si Apolos, og kinsa ba si Pablo? Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-agak kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisibis sa tanom, apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Dili importante ang nagpugas o ang nagbisibis kundili ang Dios, kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Walay kalainan ang nagpugas sa nagbisibis. Gantihan sa Dios ang matag usa kanila sumala sa iyang nahimo. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mauusab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios nga rika nako ug sama sa usa ka batid nga magtutukod. Gipahimutang ko ang patukaranan ug lain na ang magtukod sa balay dinhi niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay wala nay laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Hesukristo. May pipila nga mogamit og bulawan, plata o bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. Ang uban mogamit og kahoy, sagbot o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tawo diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kung masunog kini, mahanaw kini gikan kaniya. Apan maluwas siya samara nga nakalata siya sa kalayo. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kinahanglang walay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung ang usa ka ninyo naghuna-huna nga malamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magpakahungog siya.
aron mahimo gayud siyang maalamon. Kay ang giisip ni ining kalibutana nga kaalam binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi ra usab sa ilang kaalam. Og laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon. Busa, dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tawo. Sa pagkatinuod, inyo ang tanang butang. Si Pablo, si Apolos ug si Pedro, ingon man kining kalibutana, ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang karon ug ang umaabot, inyo kining tanan. Ug kamo iya ni Kristo ug si Kristo iya sa Dios. 1 Korinto Kapitulo 4. Mga Apostoles ni Kristo. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. O kinahanglan ngang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tin-aw kaayo ang akong konsensya, apan wala kini magpasabot nga wala gayod ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa, ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya na himua sa pag-abot sa Ginoo, kay ipadayag niya ang mga daotang tinaguan ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tawo. Niadtong adlawa, mudawat ang tagsa-tagsa sa pagdayeg nga angay kaniya gikan sa Dios. Kay tungod kaninyo mga igsuon, gihimo ko nga panig-ingnan si Apolo ug ang akong kaugalingon alang sa inyong kaayuhan, aron makat-on kamo sa pagkinabuhi sumala sa kasulatan. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magpalabi sa usa ka tawo o magtamay sa uban. Kinsay naghimo kaninyo nga labaw kaysa uban? Dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Unya, nganong magpasigarbo man kamo? Mura man pod og dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo. Anaa kaninyo ang tanang butang nga inyong gikinahanglan. Mga dato na kamo, nahimo kamong mga hari bisan wala kami. Maayo untag, nahari gayud kamo aron maghari kami uban kaninyo. Sa akong hunahuna, ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa labing ubos nga kahimtang. Sama kami sa mga tawo nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan. Usa katalan-awon alang sa tanang anghel ug sa tanang tawo. Tungod kang Kristo, kami mga buang-buang, apan kamo maalamon diha kang Kristo. Huyang kami apan kamo lig-on, tinamay kami apan kamo pinasidunggan. Hangtod gayod niining mga taknaa, gigutom o giuhaw kami, nagkagidlay, gipamunalan o nadiin-diin. Apan bisan pa niini, naningkamot gayod kami sa pagtrabaho aron mabuhi. Kung may mutunglo kanamo, panalangina namo ang nagbuhat sa ingon. Kung lutoson, magpailob kami. Kung pakaulawan, tubagon namo sa malumong mga pulong. Hangtod karon, nahisama kami sa basura nga gisalibay diha sa yuta. Gisulat ko kini dili aron pakaulawan kamo, kundili aron sa pagtudlo kaninyo, ingon nga pinangga kong mga anak. Kay bisan pa, kung kamo adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Busa, naghangyo ako nga sundon ninyo ang akong panig-ingnan, kay alang niining tuyua, gipadala ko kaninyo si Timoteo. Siya ang akong pinangga
ug buotang anak diha sa Ginoo. Pahinumduman kamo niya sa akong gisunod nga bag-ong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, samtang gitudlo ko kini sa tanang mga simbahan sa tanang dapit. Pipila kaninyo na himong mapahitason ug nagdahom nga dili na ako muduaw kaninyo. Kun mutugot ang Ginoo, duawon ko kamo sa dili madugay, ug unya masayran ko dili lamang kun unsay ikasulti niining mga mapahitason, kundili ang gahom usab nga anaa kanila. Kay ang gingharian sa Dios dili pulos mga pulong lamang, kundili gahom. Hain may inyong palabihon. Muanha ba ako kaninyo nga magdalag bunal o muanha uban sa kasing-kasing nga mahigugmaon ug malumo? 1 Korinto Kapitulo 5. Immoralidad diha sa simbahan. Gidungog na nga may immoralidad diha kaninyo ug hilabihan kini kangilad, nga bisan gani ang mga dili magtotoo wala makabuhat sa ingon. Gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nakigpuyo sa iyang inaina. Unya nagpasigarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo og papahawaon gikan sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga butang, sama ra nga uban ako kaninyo. Sa inyong panagtigom, uban ako kaninyo diha sa espiritu, pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus nga nakig-uban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nga magpasigarbo kamo, nasayod kamo sa giingon, ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Isalikway ang daang patubo aron maputli gayod kamo. Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kay si Kristo ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo. Gikahalad na. Busa, himuon nato ang kasaulugan sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala og kalaw-ayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Sa sulat nga gipadala ko kaninyo, gisultihan ko kamo nga dili makighugoy-hugoy sa mga tawo nga makihilawason. Ang gipasabot ko dili ang mga kalibutanon nga nagbuhat og malaw-ay o ang mga hakog o malapason sa balaod o nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kay kinahanglan man gayod nga sa hingpit mugawas kamo sa kalibutan aron paglikay kanila. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon, apan makihilawason o hakog o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o tigbutang-butang o palahubog o kawatan. Likaye bisan ang pagpakigsalo sa maong tawo. Hinuon dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Ang Dios maoy maghukom kanila. Apan dili ba angay ninyong hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang tawo nga dautan. 1 Korinto Kapitulo 6. Buruka sa mga igsuon. Kung usa kaninyo agrabyado sa iyang igsuon, nganong mudangup man siya sa maghuhukom nga dili magtutuo ug dili hinuon kini ipahusay sa simbahan. Wala ba kamo masayod nga ang balaang katawhan sa Dios maoy maghukom sa kalibutan? Ug kun kamo maoy maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa mga ginagmayng panagsumpaki?
Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pa kaha sa mga butang ni ining kinabuhia? Kung mahitabo ang mga butang nga sama ni ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tawo nga dili sakop sa simbahan? Angay kamong maulaw, ngano, wala ba'y maalamon kaninyo nga makahusay sa inyong gikasungian? Apan, nagkinihaay hinuon kamo ug nagpahusay sa maghuhukom nga dili magtotoo. Ang inyong pagkihaay nagpaila nga napakyas gayod kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Apan kamo na hinuon ang nanglupig ug nanikas bisan gani sa kaigsuonan. So walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakighilawa sa isig kalalaki o isig kababayi o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila kaninyo sama gayod ni ana kaniadto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala ug gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Gamita ang inyong lawas sa paghimaya sa Dios. Dunay muingon, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na, apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tawo dili alang sa kalaw-ayan, kundili alang sa pag-alagad sa Ginoo ug ang Ginoo magsangkap sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Uhaon ko ba diay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang unod? Dili. O wala ba kamo masayod nga ang tawo nga makighilawas sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog nahimong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kaayo ang giingon sa kasulatan, ang duha mahimong usa. Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa Espiritu. Busa, likayi ang kalaw-ayan. Ang ubang sala nga mahimo sa tawo, walay kalabutan sa iyang lawas. Apan ang tawo nga makihilawason, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili ang Dios. Gipalit na kamo niya. Busa, gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. 1 Korinto Kapitulo 7, mga pangutana mahitungod sa kaminyoon. Karon hisgutan nato kadtong mga butang nga inyong gisulat kanako, maayo alang sa usa ka tawo nga dili magminyo. Apan aron paglikay sa pagpakighilawas gawas sa kaminyoon, kinahanglan ang lalaki mga sawa ug ang babayi mamana. Ang lalaki kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga bana, ug ang babayi kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga asawa. Ang asawa dili maoy magbuot sa iyang lawas, kundili ang bana, ug ang bana usab dili maoy magbuot sa iyang lawas, kundili ang asawa.
Ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa usag-usa, gawas kon nagkasabot kamo sa pagbuhat niini sulod sa mubong panahon aron magamit ninyo ang inyong panahon alang sa pag-ampo. Apan pagkatapos niini makabuhat kamo sa naandan ingon nga magtiayon aron nga dili kamo madaog sa pagtintal ni Satanas gumikan sa kakulang sa pagpugong sa kaugalingon. Gisulti ko kini dili ingon nga usa ka sugo kundili usa ka pagtugot. Maayo unta kun kamong tanan sama pa kanako apan ang usag-usa gihatagan sa Dios ug iyang kaugalingong hiyas. Ang usa kining hiyasa ug ang usa lahi usab. Ingnon ko kamo nga mga dili minyo ug kamong mga byuda nga maayo kaninyo ang magpabiling mag-inusara sama kanako. Apan kung dili kamo makapugong sa inyong kaugalingon, pagminyo kamo, kay maayo pa nga magminyo kaysa masunog sa kaibog. Alang sa mga minyo, aduna ako'y usa ka sugo nga dili akong kaugalingon, kundili iya sa Ginoo. Ang babayeng minyo, kinahanglan dili mubulag sa iyang bana. Kung mubulag siya, kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab o kaha makig-uli siya sa iyang bana og ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. Ingnon ko ang uban bisag wala ako sugua sa Ginoo niini kun ang usa ka bana nga magtotoo may asawa nga dili magtotoo og miuyon ang maong babaye sa pagpakigtipon kaniya, kinahanglan nga ang lalaki dili makigbulag kaniya. Kung ang asawa magtotoo apan ang bana dili, unya miuyon ang maong bana sa pagpakigtipon kaniya, kinahanglan nga dili makigbulag ang asawa sa maong bana. Kay ang bana nga dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa pagkahiusa ngadto sa iyang asawa ug ang asawa nga dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa iyang pagkahiusa ngadto sa iyang Kristohanon nga bana. Kun dili paingon niini mahisama unta ang ilang mga anak sa mga dili magtotoo. Apan nianang kahimtanga gidawat sila sa Dios. Apan kung ang dili magtotoo buot mubulag sa iyang kapikas nga Kristohanon, tuguti siya. Sa ingon ni ana ang kapikas nga magtotoo, bana man siya o asawa, wala nay kabilinggan kay ang Dios nagtawag kaninyo sa pagpuyo nga malinawon. Asawa nga Kristohanon, unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong bana o bana nga Kristohanon. Unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong asawa. Pagkinabuhi sumala sa pagtawag sa Dios kaninyo. Kinahanglan nga ang usag-usa magkinabuhi sumala sa gitawag sa Dios kaniya ug sa iyang kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios. Mao kini ang akong gitudlo sa tanang simbahan. Kung ang usa ka tawo tinuli na sa dihang gitawag sa Dios, dili kinahanglan nga wagtangon niya ang ulat sa pagtuli. Ug kung dili pa siya tinuli sa dihang gitawag siya sa Dios, dili kinahanglan nga magpatuli pa siya. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ang matag usa kinahanglan magpabilin sa samang kahimtang sa dihang gidawat niya ang tawag sa Dios. Kung ulipon ka sa dihang gitawag ka sa Dios, ayaw ka na igsapayan. Apan, kung may higayon ka nga makagawa sa imong pagkaulipon, pahimusli kini. Kay ang usa ka ulipon nga gitawag sa Ginoo, dili na ulipon diha sa Ginoo. Ug ang tawo nga dili ulipon sa diha nga gitawag siya ni Kristo, nahimong ulipon ni Kristo. Kay gipalit kamo sa Dios, busa ayaw na kamo pagpaulipon sa mga tawo. Mga igsoon, angay nga ang matag usa magpadayon sa pagpakighiusa sa Dios
sa samang kahimtang sa pagtawag sa Dios kaniya. Mga pangutana mahitungod sa mga dili minyo o sa mga byuda. Mahitungod sa mga dili minyo, wala ako'y sugo gikan sa Ginoo. Apan ani ay akong huna-huna, ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo, takos kasaligan. Tungod sa kalisdanan niining panahon na gihuna-huna ko nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siyag bulagi. Kung ulitawo ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. Ug kung ang usa ka dalaga magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon ko nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kalisdanan nga maangkon nila. Ang buot kong ipasabot, mga igsuon, mao kini. Ang gitagal nga panahon hapit na moabot. Sukad karon ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong naghilak sa marag wala maghilak. Ang nalipay sa marag wala malipay. Ang namalit sa marag dili tag-iya sa ilang pinalit. Ug kadtong nagpahimulos sa kalibutan, sa marag wala magpahimulos niini. Kay ang kinaiya niining kalibutana karon hapit na matapos. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang tawo nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa mabahin ang iyang huna-huna. Ang babaye nga dili minyo o ang usa ka dalagang putli magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas o espiritu. Apan ang babaye nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay magtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinuon, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto ug hingpit nga magtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Apan kung ang usa ka lalaki may hinigugma o gibati niya nga ang iyang lihok wala magpasidungog sa iyang hinigugma ug dili siya makapugong sa iyang kaibog o gibati niya nga kinahanglan silang magminyo, paminyua sila. Dili kana sala. Apan kung ang usa ka tawo bisag wala pugsa, hugot nga nakahukom nga dili magminyo, kay makapugong siya sa kaugalingon, nan maayo nga dili siya makigminyo sa iyang hinigugma. Busa ang tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma nagbuhat og maayo. Apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo nagbuhat og mas maayo pa. Ang asawa walay kagawasan samtang buhi pa ang iyang bana. Apan kung mamatay na ang iyang bana, makahimo na siya pagpakigminyo sa lalaki nga iyang nagustuhan. Apan kinahanglan nga kini pinasubay sa kabubuton sa Ginoo. Hinuon, mas magmalipayon siya kung magpabilin sa iyang kahimtang karon. Mao kanay akong huna-huna ug nagtuo ako nga ang Espiritu sa Dios nagpaluyo kanako niini. 1 Korinto kapitulo 8. Mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Karon hisgutan ko ang mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Tinuod ang giingon nga kitang tanan may kahibalo. Hinuon ang maong kahibalo naghimo sa tawo nga mapahitason, apan ang gugma nagpalig-on. Ang tawo nga naghuna-huna nga may kahibalo siya, sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay niyang mahibaluan. Apan ang taong nahigugma sa Dios nailhan niya. Busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, nahibalo kita nga ang Dios-Dios dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios.
Bisan tuod kung dunay ginganlag mga Dios nga atoa sa langit o ania ba hinuon sa yuta o bisag daghan kining maong mga Dios o mga Ginoo, apan alang kanato may usa lamang ka Dios. Kini mao ang Amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug nagkinabuhi kita alang kaniya. May usa lamang ka Ginoo, si Hesukristo, nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang ug nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Apan, ang maong kamatuoran wala hisayri sa tanan. Ang uban naanad na gayud sa mga Dios-Dios nga hangtod karon naghuna-una gihapon nga kanang pagkaon iya sa Dios-Dios. Huyang ang ilang konsensya ug bation nila nga mahugaw sila inigkaon nila niini. Hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Dili makadaot ang dili pagkaon niini o makaayo ang pagkaon niini. Apan pagmatngon kamo ngang inyong kagawasan sa pagbuhat dili mahimong kapandulan ni adtong huyang sa pagtuo. Kay kun ang huyang o konsensya makakita nga ikaw nga may kahibalo nagkaon didto sa templo sa Dios-Dios, dili ba siya madasig sa pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios? Busa, kining maong tawo nga huyang o pagtuo madaot tungod sa imong kahibalo. Apan hinumdumi nga siya imong igsuon o gipakamatyan ni Kristo. Sa imong pagbuhat niini nakasala ikaw kang Kristo, pinaagi sa imong pagpakasala batok sa imong mga igsuon ug pagsamad sa ilang huyang nga konsensya. Busa, kung ang pagkaon makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon, dili na gayud ako mukaon og karne aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong igsuon.